Hey guys, good evening. Anya sab guys sa laing yugto ning aton drama nga mga kalag nga bungoton. Mga bungoton nga kalag. Anyways, sa mga new listeners or sa mga wa pa naka-subscribe, make sure guys na naka-subscribe mo para updated mo kung ano sa tong latest upload and hit the bell para every time na tayo upload, matagaan mo notification na gikan sa ato. And as of now, magbasa sa tag mga comments. And sa mga di ganahan mamati di ay ning atong pa-intro or sa mga pa-shoutout, you may just forward the video kung asa nag-start ang atong drama nga mga kalag nga bungoton. Pero sa mga gusto po magpa-shoutout, you may just comment down below para sa next mga latest drama nato puhon, ato nang mabasa yung mga comments or mga pa-shoutout ninyo. And as of now, ako karon sa tindahan, kakahumanan mo kaon. And ayan, iyan na mi og cellphone ay. Okay, that's it. So, karon guys, magbasa sa ta guys og mga comments. And the first commenter na atong basahon, si 2 days ago pa ni siya guys. Katong, nakatong sa ungo ka man ni pagbuot. 3 days ago, kaning 2 days ago na po. Okay, the first commenter na atong basahon, si Ma'am Dads Vasquez. And gito nag-comment sa drama nga, Pamilyang Kalandrakas. And ang thumbnail kay, nayabag ka? Nayabag ba ka? Grabe po ni thumbnail, oy. Kani mong papa ni Kuan. Or kani papa ni Aiko. Or kaning mama po ni Jiker. So, makuan na lang. Ay, Jik. Inabot na mo kong Jiker, ay. Lagi Jiker, tama. Kana. Jake, Mag-partner din sila. Okay, so matod pa ni Ma'am Dads Vasquez nga na-adjoy something si Ivy. Pero in fairness, kung walay kontrabida, wala joy lami ang drama. Sama sa sudan, kung dili insakto sa lamas, wa joy lami. Salamat. Yes po, ma'am. Tama ka, Ma'am Dads Vasquez. So, pangit yun guys ang drama kung wala joy mga kontrabida. Matod palagi ni Ma'am Dads Vasquez na sama ragya po na guys kung magluto kag sudan. Kung puro ra sudan ay mo lutoon guys, wa joy lami. Kung pura po gugma, dyan na rin. Dapat dyan na po yung mga kontrabida or kundi di mabot na mga peligro, nga na yun na, para lasado. Para po sa daan, dapat na ay parang luy halang or kanang sili, butay sili para lasado nga halang, asin para pamparat. O, di ba? Kanang mga seasoning para panlasa. So, importante yun na. Kung naikulang guys, na burag hawang sa imong dughan. Nakahugot si girl. Tama dyan ka, Ma'am Dads Vasquez. Then, dagdag sumpay ni Ma'am Dads Vasquez nga, dagang salamat Radio Vlog sa Pamilya Kalandrakas, episode 25 to episode 27. God bless us all and more power sa DYHP RMN Drama Cebu. Okay, next commenter si Ma'am Hanalyn. 2 days ago. Actually, first time ko nakabasa sa comments ni Ma'am Hanalyn. Siguro first timer na to ni. And gito siya nag-comment sa atong drama nga sa akong mga kamot. Actually, atong drama guys nga sa akong mga kamot, humana na siya nga drama. I mean, humana na ako nag-upload. So, you may just listen that dramas. Kung kompleto na siya starting from episode 1 hantod ending. So, hantod the finale sa tuang drama. Okay, so matod pa ni Ma'am Hanalyn nga, hello ganda, nice kayo ang mga Bisaya drama. Sana naa sa true life parehas ni Athena isog na pagkababae. Bitaw, sana all yun. Anyway guys, nagkakong top cake. Ang tawag dito. So ako tuya ka, sobra sa bata. Okay, so let's continue our shout out. The next commenter will be Sir Noel Bitoya and gito nag-comment sa drama nga Pamilyang Kalandrakas. And matod pa niya, thank you Edugwa pa, unsaon man kay papel man ni Ivy ang kontrabida, magsamok-samok jud siya ang pinggadness. Bitaw, unsaon man nato Ma'am Dads Vasquez na mamanjoy role ni Ivy, magsamok-samok sa bagong magtiayon. Diba? Mamay gisugo sa director, mamay gingon sa author, nga ikaw ha kontrabida imong role ayo jud kuan tig away-away ra ka para gyapon ana ang para gyapon na magduto ko sudan guys imong role dira pamparat
kay ikaw si Asin. O ikaw si Asin ha, imong role dira apang parat. Excuse me. Murag gyapon nga na guys. Okay, next commenter si Ma'am Banji Valiana. And gito nag-comment sa anak nga naman. Madatpan niya, ang pinakakulba nga drama para nako. Salamat gyud kaayo sa pag-upload ay dugo pa. Amping kanunay, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am, Ma'am Banji Valiana. So, ang pinakaganahan niya na drama, guys, ang anak nga naman. So, ang atong anak nga naman, ug mapuhon pa na itong upload. E din ang atong ungo ka man, guys. Ug mapuhon po na itong upload. Dili sa karon kay para madagdagan ang laing sumpay sa drama. Okay, so dagdag sumpay ni Ma'am Banji, pero gito siya nag-comment sa Pamilyang Kalandrakas. Matut pa niya na, "Hi ma'am, salamat gid kaayo sa pag-upload sa paborito na ako nga mga drama. God bless you always." Thank you, Ma'am Banji Baliana. Next commentor, si Phil Carnser. Hi. Phil Carnicer. And gito nag-comment sa atong drama nga Marka Bahala. And dito siya nag-comment kay si Sir Phil Carnicer sa drama nga Marka Bahala. And matut pa niya, "Hi, pwede ang drama Marka Bahala kato sa 12 na drama?" What do you mean, Ma'am Phil Carnicer? Na-re-upload na ko ang episode 12 sa Marka Bahala. Okay, the next commenter is si Ma'am Lovely Griffon. And dito nag-comment sa drama nga Anak nga naman. And medyo taas ayan comments. So, basahan na nato guys. Matut ba niya? "Good morning, guwapa. Si Noel Rabi ni, pwedeng magpa-shoutout ko nimo." Niya nag-comment sa drama nga Anak nga naman. "Ang akong itawag nimo kay Miss Hi guys. Kay ganahan ko mamina sa imong tingog. Pag mo ingon na kag hi guys." Thank you so much, Ma'am Lovely Griffon. I mean, Noel Rabi. So, I think Noel Rabi, it's a Sir. Ito, bura siya si Sir. Dili siya si Ma'am. So, siguro nag-comment, lalaki ni kay Noel Rabi man. So, kapangalan, by the way, Ma'am Lovely Griffon, kapangalan si Sir Noel Bitoya. Noel. Pareha mo og first name. Noel. Pero iyang apelyido Bitoya, ikaw si Rabi. Okay. That's it. Share ko lang. Thank you so much, Ma'am Lovely Griffon, for appreciated my... Hi, guys. You may call me hi, guys. Thank you. Okay, next commenter si Ma'am Rosalie Bote. And gito ang nag-comment sa drama nga, Anak nga naman. So, matod pa niya. Thank you, admin ko. Thank you so much, Ma'am Rosalie Bote. Okay, guys. Ang ubang commenter, sunod na po ni. Okay guys, anya na guys ang sumpay ng atong drama nga, mga kalag nga pangaton. So just keep on listening po. O karong mga higala ni ang sumpay na tusugilanon, mga kalag nga bunguton. Ton, ako gyud nang gisusi og maayo. Kung lehitimo ba gyud ng albularyo ha? Ha? Bakit on kasi ang FB? Aron mo tuod yung kanako. Dia. Tanawan nito. Ha? Mawa! Mawa! Kaniyata. May istorya magiday ni mo siya? Na istorya na ni mo? Na istorya? May istorya lagi. Unya matod niya nga padadon kuno ta og 5 ka Bisaya nga manok. 5? O 5 og 2 ka kanding nga babay ug laki. Duha? 2. Kuha ko sa? Kuha ko sa. Adi iya na kisay mo. Sila lang may baw. Sila may baw, sumpay. 5, 2, sila lang sumpay. Sa makasabot lang, Come on! Come on, ha? Ganong pa dadoon man ta? Unsa man, magkaldiritas ta? Kuan, ihad. Yes, magkaldiritas. Di, ihad man kuno na para epektibo ang iyang himuon o nga ritual para nato. Mao ba? Oh. Imo din na siyang isultihan sa atong kahimtang is? Wa pa na ko siya sultihiton sa tanang detalye. Pero ako na siyang gitagaan og klo. Mao nga paandamon lagyod kuno ta og mga Bisayang manok ug kanding para way oras nga mausik. Pastilan. Ay, naong palandaan ra ba? Sa imong ipakita na ko is, mura
Berdi na kasaligan. Oh, come on. Ayaw na lagi pagsigig reklamo di ha? Bisag kuwang ko sa pagsalig ato. Pero, kay misalig man ko ni mo is, ato lang yun ang aton. Pero, kano saman? Pero laging hapon. Bidasan. Oy, oh, come on. Mga alauna. Mga alauna akong giingon niya nga mga tota sila. OS! Si Uwis. O sige! Tumanon tanang iyang gisulti para mahumanan ning atong problema. Okay. Ako rin bala na. Mangita una ko og maabangan nga sakyanan aron ihatod ta dito. Sige! Mag-andar jeep. Ato na yun ning lihogon! Oh, come on. Bantay lang ka na kung tunyuha ka. May bawaan ganin ako nga nagbinuang ka, masuway ka man ginako ba? Mayong hapon. Uy, naa may mga tao. Kitsa man ni sila. Ansay ato? Mayong hapon, ma'am. Ansay ato ikaalaga din niyo, sir? Kumusta, Ma'am Daday? Nakaila ka na ako? Ayaw lang kay Bong, ma'am, kung ganong nakaila ko ni mo. Hayan man ang imong bana nga si Tonyo. Si Tonyo? Tabi na, sir. Kinsa ganita? Kuwan. Kuya si Dracor, ang sinaligan ni Lord Belhor. Ha? Lord Belhor? Unsa na siya? Ginoo na kay Lord man? Ayaw lang kay Bong, ma'am. Karan si Lord Belhor, maunay atong umabot nga haligi unya sa kalinaw sa atong dapit. Haligi sa kalinaw? Iyon na, Aragon. Pasensya na ka, ma'am. Actually, di ginamoy among tuyo din aron ipaila na mo si Lord Belhor. Niya mi kay gusto na mong kay mamat ang imong bana o ikaw. Pwede ba nga makadayon, ma'am? Kuan. Pasensya na kaayo ninyo ha, pero dili para ba mahimo? Wa man gud ang akong bana. Di mahimo nga makaistorya lang ta kaniyot. Kay doon na lang unta ko'y gamay mga importante pautana. Importante? Punta. Unsa man ang importante ha? Mga kaayuhan, ma'am. Nindot ng mga pautana bahin sa inyong pagpuyo din Kay niyami aron muhatag usab og mga maayong kaygayunan. Mao ba, sir? Kung gusto mo, sir, mahimo man og mobalik lang mo sa sunod adlaw. Milakaw pa man gud akong bana gud. Bisag kaniyot lang, ma'am. Di ba yun mahimo? Tingba na lang gud siguro, sir, ang inyong tuyo. Kami magkasakong bana ang gusto ninyo istoryahon. Mahimo ba o sa'yo sa buntag mo balik pwede ni, ma'am? Mahimo man ugma, sir, pero ayaw lang sa kayo ng sayo, uy. Bisag mga alas 10 o alas 11 lang gud. Okay rami, ana. Balik lang unya mo din, sir. Sige, ma'am. Di magyud ka mahimo karon. Balik lagi may ugma din Sige, sir. Bueno, ma'am. Adiyo rami. Magkauban. Mga ito na na. Ano po, balik lang ta lagi. Ito na. Maargi kuwag ng mga tawahan dre nga suk lang di sila. Kay kung ito magpakita og kaisog, yan ang yanuhon na og yatak atong katungod din nga werspito. Sagdi lang, Ernesto. Ang importante nga di sila makapugos sa gusto nilang ipabuhat nato. Pero dre, ngano ang libro naman sa ni Padre Julio Salvacion ang ilang interesan? Tungod kay nasayod sila, nga mga sinuan ti Padre Julio kaniadto, naghatag sa tanang impormasyon kung unsa kagamhanan ang balaang kopa. Ug di sila gusto nga masayod ang katawhan sa Dios na ini. Kinahadlok sila nga kung mabawi na to pagbalik ang balaang kopa, mapilde ang ilang gahom karon nga gihuptan. Mao ba dre? Mao ka na, Ernesto. Nasayod kong daghan og kasayuran si Belhor nining tanan. Tungod kay ang ilang kahibaw, napanunod pa nila gikan sa ilang mga kaliwatan. Sa ato padre, ang kaliwat lang ni Belhor,
mga membro na daan sila sa mga satanista. Mao ka na, Ernesto. Kaniadto pa hangtod karon nga napanunod kini ni Bilhor. Og nagpaabot sila na ining higayuna. Kay dako man ang ilang pagtuo nga mulampos gid sila sa ilang mga daotang tinguha. Mao nga naningkamot gid sila nga mabawi nila pagbalik ang balaang kuba. Pastilan. Kinsa mo nakakuha sa kupa? Kung gituyuan yun to kawat ni kanila, di siguro, nagkuha to, may dakos ng kasayuran sa maong kupa. Malagmit, Ernesto. Mayong taog, makanahon na sila sa pag-uli iniri, di sa tusibahan. Manginaot ang ta, Ernesto. Kay kon, mahibalik lang yun nato ang balaang kupa. Daghan yun ang maluwas og mahibalik sa ilang dakong pagtuo o pagsalig sa atong Dios nga mao si Hesukristo. Ato ini padayon ri. Kinahanglan nga mahibawag yun ang katawan ini. Kay sigurado kong nahadlok yun sila ini atong ibuhat. Magamping lang kita kanunay, Ernesto. Kaya delikado gyud kaayo si Bilhor. Unsa na, Dakor? Gikan mi sa purok lukay-lukay agawon. Ug nanay gamayng kalambuan sa itong mga pagisusi dito dapita. Unsay gamayng pakisusi, ha? Kamay parang agawon kay nagsukit-sukit pa mi sa mga tao dito. Pero doon ay nakasulti na mo nga doon na kuno'y mga namunupyo dito nga kalit adunay pag-asinso sa ilang kahimtang dito. Kinsa man? Ginganlan ko og Luis og Tunyo. Luis og Tunyo. Oo, agawon. Nasukit-sukit naman ninyo kanang mga tawhana. Wa pagyud namon sila mahimamat agawon. Tungod kay naatol nga wa silang bahay at gayuna. Pero ang ilang mga asawa mingon nga pabalikon mi ugma. Kay unsa bay sugilano ni anang mga tawhana, ha? Kalit ba ang ilang kadunahan karon? Mao palay among sutaon ug maayo niya agawon. Kay matud sa mga kasulti na mo dito, nga kanang iling mga bahay kaniadto, mga payag lang kuno kana. Pero karon medyo arang-arang na. Pero Dakor, unsay arang-arang? Kung moingon kag arang-arang, wa na'y klaro kung naadunahan ba yun sila. Kuan agawon. Pagduda pa lang ni amo Tungod kay paspas man kuno kayo ang pagpausap silang bahay. Di man tuon kay nindot ang ilang bahay, pero makaingon kita nga naalasap gid sila kaya. Kaduha-duhaan ka na, Dakor. Mao bitaw gawon nga amo pala silang sukit-sukiton. Kay kutob sa mong may bawan nga dunay mikalit og kasinso ang pagpuyo. Amo gidayon lang panidaan og maayo ang ilang mga lihok. Good! Nakadaig yapon ko sa imong gihimo, Dakor. Pero gusto ko nga siguruon ka na ninyo. Karang tinuod yun. Aron may mausik na to nga panahon ug oras. Ayaw ka bala kaagawon. Buhato na mo ang tanan kutob sa bubahay mo. Aron masakpan nato ang mga tao nagpasipa sa atong balaang hadis. Boyno, isalig ko nimo ang tanan. Ug ang panalangin sa tong labang Diyos sa kangit-ngit, magauban kaninyo kanunay. Magda! Magda! Uy, ano ang kundatan ni Adi Ay? Be, misong giday ka kini, ha? Manong niya ka? Ni ako kay gusto ko makikistorya nimo. Unsa man? Nangita kag away, kinita ka sibugan. Wa ko mo anhi og away, Magda. Pero kung ganahan gyud ka, sige uni. Kay di sa ti kasibugan. Ug unsay man tuyo nga ni anhi magyud ka? Mi anhi ko kay gusto na kong klarohon nga dili ta magpataka og yawit sa atong bakba, ha? Kay una sa tanan wa ko'y interes anang mong bana, uy. Hinoo, naglagot ko niya kay nganong gisunod niya ang tingog sa kong bana. Pasuko-suko pa kunuhay ka. Ay kong istoryahay bakak na day. Kaya nga akong bana, dugay na akong nasakpan nga magsigi og li-li das inyo. Unsay lili good? Oh,
Nahibaw ko nga manlili siya kay ikaw ang iyang lilion. Hoy, bastos nga babay. Pag hinahinay mo silultihan, ha? Nagpakauwa mo lang ka, uy. Wa og wa gid may relasyon ani mong bana nga taas og suwang. Kay lam di ay. Ha? Taas og suwang kay ngano? Ang imong bana gwapo. Mura mo sa ginag si Barabas. Nagya-iya ka man lang. Hoy, mas gwapo pa nga akong bana kaysa si mong bana, no? Kana imong bana nga tag-as kay bungot nga murag tulisan? Uy, ang nanaway. Kay ngano imong bana, di sa bungoton nga kaliwat man ang hudiyo? Oh, maayo na lang ang kaliwat og hudiyo kay gwapo man. Pero kanang imong Luis murag gyud tulisan nga bungoton. Adi ay, ha? May anhi lang yun di ay kag-away, ha? Ah, sige, sige, sige! Unay ko rog dapat kay makakita gyud kag aninipot kun moasdang ka nako. Pangyawaan mo pareho. Oh, come on. Pastilan. Mao nga kung gusto gyud mo nga mamayo. Dili na magpagawa sa paglaom. Sundan ninyo akong gisulti. Balik mo din sa sunod semana sa sabagtak na. O tumana ang tanan akong gitugon ninyo. Oh, come on. Bastilan. Nagabian kita ining lakawa. Nya wag kita nahimo. May pagbulakang taron makabutas bahay. Oh, lala. Daan pagi ko. Engong bita ko nimo nga. Ha, sangan palang daan. Pildi na tang daan kay wik-wik god wik-wik. Mura na tagiwak-wak ini. Oh, come on. Nanay, sige, nagyaw-yaw da, good. Ato lang yapon tong sundot to yang sulti. Kaya gusto makatang maayuan eh. Unsa ko'y sundon? Ako to, sultihan talaga to, no? To tell you frankly. To tell you the truth but nothing the truth. Dako, gihapon ang akong pagtuo nga tinuod tong iyang gisulti. Kaya kita ka tong kuan, katong samtang nagpiyong ta, unya iyatang gimyaman. Ha? Daghan kayo nakita na tong mga demonyo. Hunong ta. Oh, hunong sa ta. Time para God is. Ang ato mag-uuntang giadto dito nga maulian ta. Di kayo makakita tagdagang demonyo hinoon. Ha? Mao man ay problema nato. Nihalad ako tag duha ka kanding ug unom ka bisayang manok. Unya watay na way na tabo, way na mihatag patagkas nga 5,000. Kadako nagalkansi na to adto Oh, come on. Nakumplita na yan. Gamay na kay tuton. Nakita masagod na to nga naningkamot sa si Inko Wik-Wik nga matambalan ta. Napakyas lang yun siya. Pero nindot man to iyang gingon nga sunod balik na to, magtawag na siya reinforcement sa ubang mga espiritu. Aron matabangan yun og bad ining nahitabo na to. Kay gihiktan man kuno nga tong mga kalag sa mga dawtang espiritu. Paskang! Ala! Di ala sa rin paskang. Paskang, oh, come on. Paskang lisura sa boy. Ay! Sako ba yung duda? Murag ka nang gi-scam ra gyud tayo ni is. Kay tiyo mo, inigbalik na to. Padado na taog unom ka kanding. Unya, 20 ka manok bisaya. Pagkapinan mo ka ng baboy nga laki. Kadakong tinunto, anak. Unya, mapay kasiguruan kung maulian ba yun ta? Ngayon, may na lagi. Wa siya mangayog ba ng bakang libat? Oh, come on. Na naman sa siya katarungan, Ton. Nasa siya katarungan. Nga, mangayo siya ipuno sa kanding ug manok. Kay magtawag man siya og laing mga espiritu. Aron iyang halaran. Ato lagod na siya sundon. Ha? Mamasin lang ta ba? Maayo pa day. Di jackpot na to. Ha? Kada kong jackpot na to. Pila ragon ng iyang ipangayo. Nabitaw tay kwarta. BSI! Siya bisay. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ay! Na magsabot ang usapan na is, oy. Di na tawag dali-dalig desisyon. Sa butan una nato, ni, ug maayaw. Gabi na ba? O na, ngita na to daday ug magna. Maulit ta. Kay ngit kita palibot. Ug malabot ta padayon sa tong pagpabilit og poster. Ha? Sige, tanam. Magmasan. Ay, hala. Ang mga sakop ni Bilhor, niya paingon din ni Ernesto. Relax mo. Ayaw makita sa kadlok.
Kamu, gina. Kamu ang naghugaw-hugaw sa palibot. O sabi yung ibuan. Brad. Mutang namin yung mga poster. Ay, bao ba mo nga illegal ka na yung gihimo? Sinsya na, Brad. Nanghidwan mi sa kapitan. O sa kapitan. Sumpat kini sa ordinansa sa Talusod. Wa ba mo maswito sa balaod na nagpatakal mo ang pamilitin sa mga poste o sa kamalayan? Nanghidwan mi sa tagtungod din ni Brad. Ay, pagbrad ako. Langkata na niyo ang mga poster. Kaya kung di ninyo ka langkaton, mahimong karong-karong dayon, aristo mo. Pero, Brad, Wala pero. Langkata dayon na aron di na magkagubot din eh. Sige! Lagkata na ninyo, lagkata. Unsa na rong orasa? Hapit na alas 9 tonyo. Daghan kibog mga kababalaghan nga gihimo ni Luis, uy. Mula ka gid mo nga dili mananghid. Oh, come on. Narangid ba ako ni mo, day? Ayaw ko kasukugod. Hilom dia. Yun na ragod, yun na ba? Ganong man ang imong bukton? Ganang man ay kinaurasan? Uy. Concern kunuhay ka? Un natural kaya asawa ko taka. Ay sus, ayaw ko come on. patuhuan ang imong kabuang tonyo. Kaya wa nagyud ko lamiini mo. Ano lagi na? Tubaga lagi ko. Ay da. Nagbugno ming Magda, uy. Unsa? Nagbugdo mo ni Magda? Oh. Kaya nga naman di ay. Pastilan mo, day. Uy, oh, come on. Nga nagbugdo man mo? Ako siyang gisong dito sa ila. Unsa? Ikaw kayo nanong dito? Unya na unsa man tawag sa Magda? Oh. Bunog sa diyang naong kaya ako manggiyak. Ano kulata? Unsa? Imo gikulata si Magda? Oh, come on. Kaya nga naman di ay tonyo. Siya ginaguna-una good. Di ako sa siyang gibawsan. Mas kabuang nga gitaw ng mo dayo. Uy, nganong nanong masag ka dito? Tinamayo yung gibuhat, trespassing na nang gihimo mo. Yun na, Aragot. Nga naman nga mura magkag-adto mo laban ni Magda, ha? Oh, come on. Kuan ba, di magod na maayo nga mangilabot ka. Nga ikaw gi manong dito. Unya ikiha ka ba? Oh, ikiha lang, good. Sukol masag ko ba? Oh, come on. Pastilan yung taon ni mo, oy. Di yun na maayo na imong gihimo. Kinahanglan nga mangayo jud mga kagpasaylo ni Magda. Unsa? Ako mangayog pasaylo? Hoy, simba ko orito nyo. Dili gina mahitabo, no? Wa sa akong bokabularyo nga ako'y mangayog pasaylo sa nga dili ako may naguna-una. Pinagagdon pa ko niya sa second round, amo sugot yun ko. Bisa pag magbinuntagay pamigbugno. Nagpugno mo ni daday. Oo, lagi. Tanawa, o. Dagal yung kinaurasan ng bunog ang akong nakuwawa. Pastilan? Oya! O dyan sa tao na hitabo ni daday. Ganong misabot, pero kagilak na magdaoy, ano? Bakit kay batasan, Luis? Nga na mangutan na magkakulot ni tabo ni daday, nga ako may dihado sa mong away. Dapat ali ka mabalakas ako kahimtang og dili ni daday paraw. Kuan ba? Nakakita naman ko sa imong kahimtang. Maunautan na sab ko kung nakabawas ba kang kuan? Nakabawas ba kang daday? Nakabawas ko niya pero kadiyot ra. Ako mo ni alkansi kay iya makong giyak ano niya gikulata kong maayo. Mau pa di ay? Sakit! Sakit! Ops. Babagdayo na. Ayaw na tawag hilak. Anong mura magkagdalipay taon, oy? Ikaw may maglalipay! Amo gani. Nagilak ko paraw ka! Nanibaw na ko Tingali tungod kay nagin mo yung relasyon, no? Mo na nalipay ka, no? Mao na nakadaot ni mo. Kay bisag wa kay basihanan. Tagan-tagan na tong ako. Mao gyud ay. Takalagag pasangil daday. Salbahe sagid ka, Luis. Di na ka mulapad ako. Tuwa na kadapit atong kundatang dako. Ilo na taon magdaoy ay kabalaka, ha? Kay ato na patambalan ng imong mga bunogs, doktor. Di lang ka masuko ka to ni daday. Masuko ko. Pero ato na husayon ugma, ha? Ato na pakikistoryahan sa daday kung nganong nag-away gid mo.
Kinala maminaw gyud una. Minaw sa kog, minaw tas pikas habig, minaw sa tadi mo. Aron may bawa na to kung kinsa gyud sad-an ninyo. Siya'y naguna-una. Iya kong gisuong dinhi. Unya iya kong gikalitag bugno. Ugma-ugma. Ato silang istoryahon. Nga aron mahusay dayon eh. Dili. Kinala ipapriso gyud dato si daday. Dili mahimo nga ato siyang pasayloon. Ato lagi rin ko sayon. Ugma na may bawaan kung unsay angayang aksyon nga atong buhaton. Nagkadungog kog balita nga hapit mo magkagubot sa kampo nila ni Bilhor. Tinuod na rin. Nasuko sa namo. Kay ngano ko nga namutang mo yung mga poster sa mga poste o sa mga kabalayan. Wa ba mo magpakuyog og mga tanod? Naaman rin. Wala na tahura. Bisag amo na ganun silang gingnan nga nanggin na kapitan. Oh, mao ba? Wa sa mga ilang tahura ang presidente sa kapilya rin. Huwag ilang gitulisok. Kay ngano ko nga di mo sulod sa balaod. Mayo na lang kinakalikay mo sa kagubot. Mao lagi rin. Walang kayo may misukol. Bisag kilabhan min og kasapa. Aroy palangkat yun ang mga poster. Among ipamutang. Mas mayo noon, Ernesto, nga waray daw tang nahitabo. Tun kay di ko gusto nga musangko pa sa dakong kagubot ang ingon ni Ana nga isyo. Bitaw rin. O ilaming gibaharan. Na kung makitaan ko namin nila usab. Nagid dunay dakong kagubot na mitabo. Pagbantay lang gid mo kanunay, Ernesto. Alisod na kayo kung magkakita pa mo og away. Ang kamot ang gilmidre. Nga magatuman mi sa imong mga tugo na mo. Di lang unta mi madasa among kapungot ng ibati. Usbo na ko, Ernesto. Kutob sa inyong mahimo. Likay gyud gani mo musangko sa dakong kagubot. O, Audrey. Asa man mo karon, Rakor? Mubalik mi dito sa purok lukay-lukay agaw. Kaya mo katong sukit-sukiton katong ginganan og Luis ug Tunyo. Unsa na'y balita adtong mga tao nga inyong gidudahan, Rakor? Karon agaw na magtumi og balik sa lukay-lukay. Kaya mo katong sukit-sukiton katong mga tuwana. Kinsa ga ito'y ilang mga pangan? Ginganan man to og Tunyo ug Luis agaw. Tonyo ug Luis. Oo, agaw. Unsa man gyud trabaho anang mga tawhana? Siguro sa kong nasayra agaw kana ko mga tuwana. Mga treasure hunter man kuno na sila. Mao ba? Oo, agaw. Mao na initial nga nakuha na mong impormasyon bahin na mga tuwana. Bueno, tanawon ta kung unsa pa'y inyong maani anang mga tawhana. Kinahanglan nga doon na pa mo'y makuha mga importanteng detalye bahin anang mga tawhana. Mao na among misyon karon na tuon agaw. Bueno, sige. Lakaw na kamo, Dakor. Ug ang akong panalangin, magauban kaninyo kanunay. Salamat agaw. Bueno, tanawon ta kung unsa pa'y inyong maani anang mga tawhana. Kinahanglan nga doon na pa mo'y makuha mga importanteng detalye bahin anang mga tawhana. Mao na among misyon karon na tuon agaw. Bueno, sige. Lakaw na kamo, Dakor. Ug ang akong panalangin, magauban kaninyo kanunay. Salamat agaw. Nalimot ko gusto mo gabi Tonyo. Oh, come on. Ngaon sa man? Doon ay nangita ni mo. Ikaw ko na ilang tuyo. Ha? Uy, kisa man? Drakor, magkuno to iyang pangan? O si Drakor? Kisa man na siya, o mo ko'y kailan Drakor? Sinugo ko na to sila ni Belhor. Ha? Oh, come on. Bilhor? O lagi, Belhor. Gitawag man gani nila og Lord Belhor. Uy, mau ba? Nahinumdum ko anang pangana Tonyo nga nakahisgot ko nimo anang pangana. Katubang na masangil sa pari nga nang lungkab ko sa ilang bay nga karaan dito sa Valladolid. Hindi ko interesado na day. Pero yun na, daghan ba sila nangitan ako? Mga unang gito silang katao Tonyo. Ikaunang tong ginganlan og Drakor. Importante na ba ko na ilang tuyo nimo? Wala sila musulting ni mo kung silang tuyo. Na, wala ko mo abi-abing maayo kay gusto man nila musud sa ato good. Mao nga ko na lang silang giingnan nga mobalik na lang karon kay nila kaw magagahapon. Mo balik di ko na to sila karon din eh.
Ambot lang nila. Day, mubalik ka nito sila. Ing na ha, ngawa ko din ha? Oh, nga naman. Basta, kay naamilakaw ron ni Luis. Asa naman sa day mo? Ay, ayaw na lang ko pangutan na God. Basta kay naamilakaw ni Luis. Ing na lang ko niya ang nangita na ko ang milakaw ko. Karon gid ka mulakaw? Inagay ko man ito pumahaw. At ito na gusto Luis ay ila. Ha? Uy. Oo, anda na mo. O kamo, binawabal niya po. O na, wag pa kay. Na, kuyog silang magdaay. Di nila una ka. Kay ako sila istoryahon. Gini, may Luis, ito nyo, kay gusto ming makigusay ni Daday. Mga na, kini ha? Daghagig mga bunog ang naong ni Magda. Pagkawasay mo asawa din ni Bi. Ops. Kalma lang, Magda. Relax lang. Dagang maday kay kagbunog Magda. O gipunog ko sa imong maayong laking asawa. Ug angal siyang mapriso niyang gibuhat ako. Ops, bida. Kalma lang lagi. Ayaw na tong, is. Paminahon una na to ni si Magda kung unsay iyang gusto isulti. Kuanton, niyan himi kay gusto ming makigusay. Gusto ko nga mapriso ang imong asawa. Ha? Uy, kadyot ha, kay ako siyang panyos, daday ha. Paniag na yun. Di ara ko. Uy, daday, come on. Tanawan na yung mong gibuhats kong asawa. Ay, sa asawa din ni Luis. Totoo. Unsay mo asawa ha? Ang asawa ni Luis ba? Ay, dagang kay bunogo na, na. Imo mong kuno na siyang gikulata. Ha? Mayra niya? Oo. Tanawa rin, Luis, ha? Nabastos na gikan ng babayana. Ato siyang ipapriso, ha? Ikihatag hindi siya. Ha? Imong ikiha? Ha? Para. Istorya ko na Abi na ko gubaw spark plug. Istorya ko na nato. Abi na ko gubaw spark plug, dugi ka tender ba? Come on. Murag adto kita magusay inis barangay is. Di na mahusay na to din eh. Wala, sige. Pakihaan na sila. Bisag asa pa tabag abot, wa umahadlok ninyo. Silo ako Ginoo. Ako lang gibuhat. Kay gusto kong mapalalit na si Padre Simon. Ernesto? Na si Padre Simon sa kumpulyo. Huwag pa kasi makakita sa kong gisuk-suk ha. Pistola sa kilit. Kumusta ka na, Ernesto? May buntag, Dre. Padre, malakaw na ako kadiyot. Asa ka man paingon? Basi nalimot ka. Gano'n natin misa karong alas 10. Ay, ko Andre, naman sila si Norman ug Biloy. Sila ray maka-assist mo karon. Mau ba? O Padre. Sige ha, lugay. Balik na dayo din eh. Kadiyo to na, Ernesto. Dre, May mo bang tugaanan ko nimo kung unsa ka nang imong gisuksok sa imong kilid? ha? Nga mura ka man unahan, Dok Ernesto. Di, silo ako. Paminawa ko, anak. Dili sa ingon niya ng paagiha masulbad na to ang problema na to din sa atong simbahan. Dili pinaagi sa pistola. Aron mabuntog na to ang mga kaaway. Pero Andre, Ernesto, di ko gusto na makadisgrasya katungod niya, anak. silo ako Dre. Kinanglan nga ako ng buhaton. Aron, mapadalip na karamo din eh. Kinsa pa ba ninyo ang nagkupot o gingon niya, anak? Ha? Daghan ni Padre. Tugani ko, Ernesto. Diin mo ni Ana. Kinsay naghatag ninyo ni Ana? Paskang! Paskang? Paskang na bara sa kong uwi ni oy. Paskang! Nganong mag-abot pa man taog barangay ani, mag-abot pa man dito barangay nga pwede ra na nato masultihan ba kana bang matambagan ba nga itong mga asawa ba? Baga, moingon lang ka. May lagi ka moingon na kay nakapabor man ka. Nga way daghang bunog ang masawa. Ang ako yung taon, mo'y luwi kayo. Kuan ba kining di ba ya sa ni Daday nga nadapatan siya kay pataka lang siya pamasangil nga si Daday nagkirelasyon ko no nimo. Oh, come on. Paskang!
Paskan! Sadaan gapon na imong asawa ton, kay siya mo'y misong dito sa amo, ug iyang gihagit sa bagda. Bida sa Timoes, oy. Makras, Ay. magitan ni mo dugay. Away man sa mga babae. Ha? Away na sa mga babae. Kung mag-abot patag barangay ini, magdugang-dugang lang ni og labad sa tungo. Napay labad na kayo ni kuan, labad na kayo ng atong kahimtang. Imo pag yun yung punan na ng kiha-kiha. Oh, come on. May respeto man lang gugos kong asawa ton. Kay naluoy sa ko nga daghan siya bunog sa iyang dagway. Para ko na iyang dagway, oh. Mura nagbunog, ang bunog, mura nagdagway. Oh, come on. Mao lagi. Unya, nitabo naman na. Ang angan mo sa buga, ato kaninakon. Kung mao mo lang kanina, ato lang na kuan sultihan sa tinuod ang atong mga asawa sa nitabo na to karon. Eh, mo ba yan hinungdan nga, nakabato nagsilos ang imong asawa kay magsige ba na sige paniid sa akong mga lihok nga concern kay kong danay. Ang ako lang baton, nga kung tuyo yun, no, nga mahusay ni sila, o di na magdako ang away. Kaya magdinumtan na yung kung ni sila hangtod, kundi yun nato ni sila mahusay sa barangay. Mao lagi. Dugay ang motas gasolina ng Wala pura. Wala mo kunay kapuslanan ang barangay is. Saling lang ta sa atong kaugalingon nga mahusay ra ni nato. Tambagal na nato atong mga asawa. Di lang ta mo focus og mayo anak nila sa pagkakaroon. Ato lang unahon og sulbad ang pinakadakong problema nato karon. Ay, oh come on. Nagsabot mong ko sa mong punto ton. Unya, maglalis mo kita ini. Paskan! Bino. Sige. Muoyon ko nga di na lang nato ni Husayo sa barangay. Kita na lang mutambag sa itong mga asawa. Sayo naman ang dadais. Istoryahan lang ginang siya og tarong. Kay maminaw man na. Minaw na akong asawa. Okay. Pero ang akong asawa in taon ha. At timan na siya. Kay hinhinon, biyak taon kayo nas Magda. Dadagi na siya sa doktor kay basin og makakomplikado ng iyang mga bunog lawas ha. Okay. Lagi. Ako rin bahala na. Ato nang patambalan si Magda. Bueno, sige. Di na nato na ni muong lalis. Pero ton, lain po yato. O saman? Kuan ba? Ang mga sakop kuno ni Bilhor dito kuno gahapon sa inyong bay o giistoryas daray. Kinsa man ang bilor? Oh, nalimot ka. Katubang apo ni Don Pascual Alonso. Katong imong giingon ako nga tinud-an na yung pangan nga si Felix to Alonso. Oo muna. Dito sila gahapon sa inyong hahong nangitan mo. Kay gusto kuno kanilang istoryahon. Di balibaran lang ni Daday kay nanlakaw biya tagahapon. Unsa man kay ilang tuyo is? Naibawa na kanila nga kita'y naglungkab sa ilang karaan nga bahay. Nalimot ko na. Oh, come on. Parehas tagunahon naton. Kadua-duaan kung naibaw ba sila o gwapa. Tingari, kay gusto ta nilang istoryahon, kay ilat ang sukit-sukiton. Delikado ko na, is delikado. Oh, lagay mo na ito sa butan ron. Kinahanglan nga magkaparihag yun ta og mga katarungan. Kaya pa sinugdugay dunay nakasulti nila nga medyo ni asinso nga tumbay. Di mo ginakalikayan nga dunay masina na to og magduda. Kun, paranglit. Sukit-sukiton kita nila. Ang angan man sa mo, butukan tas tinod. Natural nga ato kita silang limdan. Oh, come on. Kung may tabo gyud gani na nga sukit-sukiton ta, unya pangutan-on ta kung unsay trabaho, treasure hunting gyud ang atong itugan nila para katuhuan nga may katarungan nga makapausab gyud ta sa tumbay. Sayo na nice. Bakakan lang ko nato sila. Di kita butog kas tinod. Bisag unsa pay ilang bangutana. Wa pa rin mo siya sultihin nga mubalik yung bikaroon din sa inyo. Ako sing giingnan pero wa ko magtahom nga doon na sa day sa importanteng lakaw para adlaw. Oy, nindot maninig iyong bahay. Arang-arang na lang ni siya kaysa sa una. Usa ganito ang trabaho si Mubana? Assistant contractor siya sa mong silingan nga si Luis. O treasure hunter sa siya. Daghan din na siya diskarte siyang kinabuhi. Natural lang nga maning kamot siya kay minyo naman siya. Naaba mo'y anak? Uwa pa. Ano ba? Katapusan ako pangutan na mo.
Wa kabay na matigdan si umbana nga mga pagduda o katahap sa iyang iho karon. Nga nang nanguta naman ka, ana? Dayon lang. Nausaban. Dula ba o ha? Kay gusto lang kong masayod kung dula ba. Oh my God. Oh my God. My God, kakulbahin na ba sa sunod na episodes na to, guys? Tungod kay ang katong mga hilabtunon, guys, ang katong tagiya jud ato nilang gilaptan dito sa ilaha, which is mo tong apo sa ilang gikawatan. Siyempre nagduda na sila kay nga nung gikagkubo, guys, ang ilang balay, tapos gipaayon nila into a new home kay siyempre gikagkubo, tapos ilang renovate or nagpaayos sila. So sa nakita po sila masilingan na usapan. And gipakuan man gito, guys, kanang gina pangita man gito or ginaistoryahan kung kinsa or asa dapita ang mga balay nagikag mga pangit nya karon nilindot, kumbaga burag na ay difference. So mo to ilang gitryan, pero dito lang nagkamali, guys, kay nga naman po nagpahalata mapud sila nga pwede naman po na ilan ang buhaton nilang balay paghuman sa isa ka tuig or paghuman sa pila ka bulan. Sila magod kinagpalata, mapay pagkuha, pagkinugma dayon, namalit na, and nagpa-renovate, and whatsoever, nakabayad ng mga utang, okay na ng utang, pero kana ganing nagkuhan silang balay, nagpalata rin yun sila. Nagpalata rin yun sila. Unya, karod, guys, kay pagkato kito sa kalaban. Anyway, guys, bago tayo mag-proceed, make sure, guys, sa mga new listener, make sure po na nakasubscribe mo sa tuwang YouTube channel para matagaan mo notification na gikan sa kuha. And hit the bell para every time na i-upload matagaan mo notification. And sa mga gusto mo magpapa-shoutout every time sa to ang pa-intro in the next dramas, you may just comment down below. Ayaw lang sa live chat kay di ako nag-attend ng live chat. Okay. Sa mga gusto again na magpapa-shoutout, comment po sa baba. Comment down below. Ayaw sa live chat. And sa mga di na mamati na ito ang reaction video, yun may just next na video. Tungod yung man itong drama, guys. So, more of reaction video na siya. Okay, so balik na sa itong drama, guys. Kani siya nga drama, guys, no? Nagkalindot po siya, and ganahan po ko sila mga asawa. Kaya tungod sila mga asawa, na po gamay bis na problema sa alang gilapta, na po problema silang kuhaan. Kaya nga po nagkabaylong po nila mga kalag. Kaya lagi, tungod na sila mga binuhatan na di maayo. At karon, tungod kay nagkabaylo ilang mga kalag, guys, mo na to noon na puro selos na nun ilang mga asawa, tungod kay nasa side sa akin syempre nagbaylo sila kalag, kayang lalaki, si magtanaw din niya. So, ang kanipon diri or katong yung asaw diri magdududa. Ay katong diri wala po siya, pero katong diri po, sige pagtanaw diri manang, there's something yun. Manang, nahalata na nun sila mga side. Na there's something both of you na nausap na kuno ilang mga tono. And karon, oh my God. Ang sakit na. Sa to. Nalog pa akong charger. And karon, guys, ang pinakakulbahinan pa dyan, guys, katong pag-aadto gito sa katong kalaban, guys, na ito gito sa asawa sa akatulang hilabot. Ay, pasensya na, guys. Sige na ngayon. Basta makita dyan ko sa unang. Sige dyan ko pang yung Are you okay, girl? Ha? Taray mo ka kulahok. Again, ang katong kalaban, guys, niya ito gito sa balay kung kinsa to nang hilabot. Pero wag ito ang hilabot, guys. Puro sila lang asawa. O niya karon ang kakulbahin ng pagyut kay ang gi-istoryan, guys, yung asawa. Bigani kay wala tong duha. E matut palagi niya nabalik na lang mo sword ugma. Kay gusto mo jud musulod tong kalaban. Ano musulod ba pud sila? Di ba nga na musulod man sila? Ya, ganang ang katong kalaban, guys, gusto jud mo sulod sa kato na balay. Siyempre, siguro magkuti-kuti, magsusi-susi kung sa maging makita nila, and siyempre nagdudo na pud sila, guys, kay ang nanghilabot na ram jud din na agad. Moto kay sila may gitudlo, guys, sa mga tao. Iyan na yung susuon. Nya karon pag susing nila, gani kay ang kaning asawa po, guys, wa nagpasulod. Kay kung nagpasulod po, guys, kay kung nagpasulod pa gyud, daghan mo dyan ay pangutana. Pangutana, na asa mo ingat kwarta, o sa trabaho sa kun, basta kay daghan.
Moto na ingon siya na sud ugma nilang pagkasunod ugma guys kay di balik naman pud. And then matod pa niya nga wala na pud daw diri iyang asawa. Karon kay wala man dira iyang asawa or sa Tagalog pa asawa, sa Bisaya iyang bana. Siya na pud yung gisurihan. So moto na yung asawa na lang guys ang ikot-ikuti. So asa ko no kwarta, mingan bitaw kanang usay trabaho si iyang bana. Nya usa pa number 1 jud kanang mamatikdan. Kay dako jud kay namatikdan, mura ba jud ilang gilalisan kay namatikdan nila na usab ang tuno si iyang bana. Kay iyang bana ko no guys, lahi nagtunong. Nya karon nigaya ko na dito sila silingan. Di po silingan, nigaya po siya nga bana. So there's something about both of them good, di ba? There's something about them. So, unsa kahiyang istorya gito guys sa mong lalaki? Mo istorya ba kay tinuod or mo istorya kinig bakak? So, kung ba hinam na dyan guys, no? And sa lain bahin guys, kaya nagkagubot ra ba to sila magka-partner tungod lagi kay kanila hindi mo tugan sa tinuod. Ako pa nila siguro, dapat lang siguro na itugan nila. Kay para kung unsam gay mga sikreto na dapat dili ibulgar, i-keep na lang sila mga asawa. Dapat man jud mo tugan sila para, syempre ang asawa, anang kabiyak, ang dibdib. Kung unsam yung mga sikreto pid niya. Diba? Inga na ba na? Share sa problem, share sa happiness, share both unsa pa yung mga feelings din na naangay ko nun. Labi na karon na sila problema, i-share niya sila mga ilang asawa. Masabi pulo silang asawa. Nagkuan pa sila ka na ganing nasawa pa sila, diba? Kaya asawa matuguan na nagsikreto niyo man. Kaya mataguan day. Comment nga kayo kung mataguan ba mo. Ito guys. Masabot ba? Kanang dapat kung sa man lang makuha nila tayo nang share silang asawa kay syempre para nagbaylo sila og kanang kaluluwa. Magduda dyan nila asawa labi na yung asawa kaluluwa na spikas. Nya kay tapa duol na sila balay. Sige ra jud tanaw. Nya isa pa kanang matulog guys, di na kuno muli magtalikod na matulog. Maligo din ako sila mag-uban. So, yung asawa guys, magduda yun. Diba? Ano to? Anyway guys, ikuha na akong cellphone sa pag-umangkon kay mag-school pa siya. So, kuha na ako kay alas 10 na guys. Mag-alas 11 na po. Ano to? Ako ikuha kay umapo na po. Sud na ang mata. Balik ta sa itong topic guys. Monday guys. Excited na kayo kung sa'y sunod tumitabo. Kay gano'n ba? Nanapag isang kalaban. Mutugan na ba kaniyang iyang asawa? Na nadyo something sa iyang bana? Nadyo kalayan? Kinuha naman kiniko na bay kausaban. Nya, usap pa guys. Mudyo niya akong kuan. Mutugan dyan ba? Muna ito tatangan guys sa laing sumpay ni nga itong drama. Muna make sure sa mga new listener, make sure po na nakasubscribe mo. For every time na natin i-upload, matagal mag notification. And comment down below kung gusto mo ma-shoutout sa itong pa-intro every dramas. Okay? Goodbye po and God bless. As of now, there is a taktam. Goodbye po.